nakabasa ko aning post dayon murag nag-uol ko para ni ma'am or ni sir nganing nag-ingon niya 4 years naupos na ang kandila kay murag dili ra si ma'am or si sir ang nakafila na for the past 5 years pari-pariha og sentiment sa mga teachers. Di lang siguro kayo vocal ang uban kay mahadlok, pero mo na among na-feel. Ako personally na-feel na ako nga murag ang mga teachers karon nawa na ang passion tungod kay gawas nga reports dili na mo'y pinaka para nako dili na siya mo'y big deal. Yung big deal ay kanang ang mga bata dili niyo makontrol sa room o dili nimo pwede disiplinahon, di gani pwede musulti kay tanan nga form of discipline isipon na sa uban na form of abuse. So mga teachers nagana mo gawa ang ilahang gana, dili tanan pero daghan basin ay makakitaan ni dili mo uyon ako basin nindot pa inyong environment din na. I hope magpadayon nga nindot inyong environment, pero kung magbutang mo sa lugar na magdana o ginagiba ng ibang mga bata ano magbinaharay na nga mag away sa gawas na dili nimo pwede disiplinahon ng bata, di mo pwede badlongon ng bata basi mayon mo pwede man sawayin na ninyo sa lugar na ang mga ginikanan kusog kay mulaban sa sayop silang anak asa tapadong ani dili nimo matarong og tudlo ang bata nga dili maminaw sa klase. Positive discipline ambot lang basin effective na sa inyong lugar, pero sa akong nabantayan sa among lugar ug sa uban ako mga kaila dili siya effective. Come on, sa inyo ikasulti ani kay makaguol maning makakita kagingani nga post. Pahabol sa mga moingon din na nga okay ra na mo resign sila sir kay daghan man sa nagatang nga ganan mo puli mga bagong graduate. Wa mo kasabot sa unsay nitabo. Nang hawa man gani ang naka-experience na. Unsa na ka nang wala pa experience. Mabot ang panahon nga dili na ganahan mangiskwela ang mga bata og education kay sila mismo nakakita nga dili maayo nga profession ang pagpanudlo. Karon daghan pa kayo mayon tag di na may tabo.